House Beats exclusive. Atama International. If you don't believe in demons, you better start believing. You have to face them before they face you. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Mas kapa ning sibilisado nga tao, mas labing barako si may disiplinado, turok sa dapsa dako nga respetado, kung gabit-bit kag respeto labaw pa ang abokado. Ni atake na si Bara, murag kabaw sa kong lolo. Siya'y nagtudlo magtanom, gunit ang jungle ball. Karon gasuot nagkurbata, napay niktay akong polo. Karon kay kaya na mag-shoot sa lida dito sa Marco Polo. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Walay joke time, pag nakalaki na sa kandado, money on your mind, ikaw ang kapitan nga magmaneho. Dating wala nagkamiron, bay labaw pa ang dublado. Sa mga wala dati, akong dating murag suplado. Mga istorya sa likod sa kurtina, silip kaayo. Di punta mo mapugos mo, sindi mo sa kong kalayo. Okay raman pug wala, ang nituo ka bay maayo. Dili ni paras tanan, ang maatrak rapoy maako. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod akong balod kay gakasaka. Ayog talikod, ano ba nga? Sa kong kalisod, kinatalisod normal ra na, dili malimod sa imong simod nagkakapa, uy sagol labod